O karon, ania ang inyong anchorman. Kigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinilig po inyo bus kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes o gapitsa 14 na buwan sa Abril tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhila man gihapon mga higala sa atong pagawan-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutalan karong nga buntaga mga higala. Presyo sa mga produktong petrolyo muubos karong mga orasa. Ang diesel muubos og 20.89 pesos ang matag litro. O ang gasolina muubos og 4 pesos og 40 centavos ang matag litro. Og inguman ang kerosene 8 pesos og 50 centavos. Straight to the point. Katalig pagtagad do buntaga mga higala mo ni ang atong gi lantawan nga muubos unya gipanginaot tuloy-tuloy na unta ha. Ano mabalik na ta mga higala sa normal in town. Kaya kung magpadayon ni Mahigala, mo fluctuate ni. O galing Mahigala, mo balik ang gira. Mo fluctuate mga sukit di paminaw. So karon niya pamata sa ceasefire. Mas ganahan ta mga kagalaan nga padayon na lang yun taon ni. Kay kining mga nasod mga kagalaan sama natong Pilipinas. Dako kay epekto din nato niya hitabua mga sukit di paminaw. Straight to the Lahi point. man gud ni mga kagalaan sa gubat sa Israel versus sa Ukraine. Hangtod doon mahigala kanang Ukraine nisukol po na sa Russia, no? Russia mahigala versus Ukraine. Nisukol po na sa Russia kay gisuplayan po mga higala og tabang, mga armas o uban pa mga kagamitan sa gubat sa Amerika. Straight to the So point. inana rana, no? Gira mahigala ang Russia o ang Ukraine, managa-amigo mahigala kunuhay si Vladimir Putin o si Donald Trump. Pero si Donald Trump ang higala ang US even before Trump nag-support na sa Ukraine. Mo nang nakasukol ang Ukraine sa Russia. Nya sa pikas kabahin karon ang US versus Iran. Mahimo mga higala nga malangan-langan ang gira kung bisan pa man mga kagalaan og managa tinagdanay mahigala si Trump og si Jinping og ingon si Vladimir Putin, pero sikreto pod mahigalang mag-support ang Russia or ang China ngadto mahigala sa Iran. Straight to the point. Inana mga kagalaan mo sustain sab. Nyag mo sustain ang problema kita nga mga nasod mga kagalaan nga pulting luuya na gumikan sa presyo sa mga produktong petrolyo. Straight to the point. Muna nga ang panawagan nga kung mahimo og masabot na diha mas maayo gid unta. Unang round mga kagalaan sa peace talks medyo why nada. Straight to the point. Ato pa hinaot may gala niya pa man sa ceasefire basig init pa ang mga ulo, Basin niya mga higala og dunay dugang pa nga mga factors nga makaabot gyud sa win-win solutions mga higala ang duha ka kampo. Straight to the Katalig point. pagtagad butaga sa atong paman-uban na ining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Init point. pa ang mga ulo. Bag-o pa nagbombardiyo mga sukit tigpaminaw. Dito sa Lebanon ug Israel sige pod mga kagilaang bombardiyo. So muna nga di malikayan mga kagilaan nga medyo basin pa og doon na pa isunod nga rounds mga kagilaan nga mabugnaw sila. Tagantanig pagtagad kay init mahigala si Trump. Ang Iranian sa mahigala di po magpaalkansi sa mga statements mga sukit tigpaminaw. Sa kainit ni Trump mga higala, hasta pa ang Santo Papa mga sukit tigpaminaw nga niingon nga maayo og magdialogo na witkan pag-istorya. Straight to the point. So, maayo mga kagilaan nga doon na po siya mga advisors nga maka-advise niya ang cool down lang kay kini mga higalang hisgutanan sa gubat daw di ni masulbad mga higala og inyong pulos init ang ulo, no? So doon na may mga punto mga kagilaan si President Donald Trump, no? In fairness niya mga sukit tigpaminaw. Pero time sa negotiation, importante mahigala nga doon na usa mga kagala ay paghatag og chance, no? Niining ceasefire mga kagalaan sa pagkakaron. Straight to the Murag point. nalipay pa mga kanasuran mahigala pag ceasefire kay ang merkado may react dayon. Mahinungdan nga maubos mga higala ang mga presyo sa mga produktong petrolyo. So ato ning subayon mga kagalaan karong nga buntaga sab. Og naubos na ba mga kagalaan kay mingon ra bag mag-increase paspas para was kilat mo increase dayon. Kumusta man ang pag-ubos, ha? Hinaot mo ta nga paspas po ang pag-ubos.
Ang pagtagad lubutaga sa atong pagmanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang Democrats dito sa Amerika doon na sila mga basihanan sa ilang mga baruganan labot ini nga gira karon sa Iran o ga US. Pero ang Republicans mahigala, doon na sa baruganan. Kung imong tan-awon makigalan doon na po mga punto. Niining ila mga higala nga ginahimo batok sa Iran. Straight to the point. Ato ni nga tagag pagtagad mahigala ang Iran sad mga higala. Doon na po sila ilang mga bases ngano nga inana po ng ilang mga gipangayo atol unya mahigala sa negosasyon. Straight to the point. So hinaot unta mga higala nga magkaabot sa tunga kay karon nakatilaw na ta, makatilaw na taron mga higalag moubos-ubos ang presyo. Ganahan naman tag mo padayon na intawon og ubos. Kay apektado mahigala kay pasako na giingon pareha ning duha ka mga nasod samtang dunay ceasefire pareha mahigala ni angkon og kadaugan pero kita sa Pilipinas murag di gyud. Ang atong maangkon kapilihan gyud. Tungod mahigala sa magkuyaig tayo ining kamahal sa presyo sa mga produktong petrolyo o kamahal mahigala sa mga palaliton. Straight to the At point. ang pagtagad lubutagas tumanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin bahalag magmahal ang palaliton pero karong adlaw ipadayon mahigala ang hearing sa House Committee on Justice labot mga higala sa impeachment case batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the Ato sa point. nitagag pagtagad mga kaigsunan. Nidagan sa Supreme Court mahigala kay ilang question kining mini trial apan gumikan kay wa makahatag og TRO ang Supreme Court malagmit nga way makapugong sa House of Representatives mga sukit tigpaminaw sa House Committee on Justice sa pagpadayon unsay ilang gusto mahitabo dire sa lower house. Straight to the Apan point. ang pangutan na ron mga higala og doon na bay mga punto sad ang campus mga Duterte nga ni saka sa Supreme Court ang tubag doon na say punto. Pero og miingon mahigalag ipadayon ba sa House Committee on Justice ang hearing mahimong ipadayon tungod kay wa makakuha og TRO. Straight to the Ato point. nang i-explain karon butagas tubad uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nag-jogging-jogging ug nag-jumping jack sa nataran sa Malacañang. Kini mahigala kung tinuod nga okay ang health sa presidente, okay sa na nga mo iyang buhaton. Kay alang man mahigala og maingon nga ipangkiha tong mga nagpa sabwag o mga fake news inana nga wa na ang presidente mahigala nagdaot na delikado ng kahimtang, simple ra man mga kaigsunan. Kanang buhaton sa presidente, pakita lang siya. Mo speech sa mga kaigraan. O niya, ay nana, mapakita sa last kisa, di lang po necessarily nga mag-jumping jack yun unta. O doon na kalihukan, pero iyang feeling nga okay siya, ana, di sige. Pagpakita mahigala nga last kiss siya mga sukitig paminaw. Ay kinigo mga tao uban sad mga higala inigon gida sa sintlok ang presidente. Lahi naman dayon og mga istorya god. So karon instead nga ipangkiha tong mga ingon nagsabwag og fake news, kada lang ipakita lang diha nga okay ang presidente, inana naman na. Aron nga simple lagi kayo, di naman kinahanglan nga modako pa na kung tinuod magyud gani nga healthy siya. Kay mga tao man god, sobraan po ning uban mahigala ila pong tiwasan ang presidente. Pero tinuray lang doon na po'y katungod ang katawhan nga masayod god. Kumusta ang status sa health status sa presidente? Sayod ba sa mga tao kay bisan nga sa korporasyon, ang president sa corporation, importante mang masayod gani ang mga incorporators o mga corporators mga higala una-unsa ang status sa iyang health kay maka-affect man guna no sa tibuok korporasyon. Straight to the Mo point. na nga mga tao mangutan na lang sad. Ato ni tagag pagtagad lubutaga sa uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa abroad Pope Leo mga higala the 14th ni padayag mga kahigalaan sa iyang mga hatag o mga statements batok sa nahitabo nga gubat diha sa Middle East. Si Pope Leo nanawagan o pagtapos sa gira sa Middle East o himuon ang dialogo o peace talks. Apan wa makauyon si Donald Trump sa pahayag sa Santo Papa. Straight to the Ato point. sa nitagag pagtagad ng butaga mga kaigalaan, no? Nining atong pagbanuban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.